Unsa pa kariyo sa di pa taong paladyon og luros atong kamunggay ato sang sawilikon ni pangutana ni Dami Ukulam Kalyaw. Uy, shout out diha kay Dami Ukulam Kalyaw. Atong basahon ni ijang pangutana Dungsoy Sano Republic maadjong bungkag diha kanimo og kanamo. Kujawa po ni tawana. Lamdagi daw mi aning pangutana namusoy. Unsay kalahian sa kundom og parasyo ig mabuslot. Shout out ni Soy from Usamis. Uy, sa tanang taga Usamis diha nga naglantaw sa ato ang mga pasiaw, shout out sa inyo tanan diha. Soy, paminaw Soy kay akong tubagon na ni imong pangutana Soy ha. Ang kalahian sa parasyot og kondom kung mabuslot Soy, managlahi sila Soy sa imuhang maabtan. Kay manong Soy, ang parasyot kung mabuslot juta dyan imuhang kapaingnan. Unja sa laing bahin Soy, kung kining kondom mo ay mabuslot, saway paglangan, siguradong matris dyan imuhang samputan.